Gihatagan og pinansyal nga tabang ang usa ka Elizabeth Obenza, residente sa Purok 6, Limao Island Garden City of Samal, aron masuportahan ang ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglan samtang gipahilo na karon sa ilang panimalay ang patayng lawas sa igsuon niini nga namatay tungod sa seryosong sakit. Sumala pa ni Elizabeth nga luyo sa ilang masulubon nga ilang giatubang. Siya uban o iyang pamilya ang nagpaabot og kinasingkas nga pasalamat gumikan ang ilang nadawat nga pinansyal nga tabang usa na kadakong bili aron magamit sa pagpalit og bugas nga usa sa ilang gikinahanglan karon. Ang moong tabang gipaabot pinaagi sa mga matinabangon nga tigpaminaw sa Brigada sa FM Davao nga nagapadayon og nagpakita og kinasingkas nga suporta alang sa mga pamilya nga naglisod og nagkinahanglan og mga hinabang. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Fabi, kauban ang One Tahanan alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.